Ampang kamukoy ni Jinjin, oh. Lagasya ka, oh. Kuya. Jinjin. Tiil yan na gamit niya. Base sa TV ay igo, ah. Kuya, base masakitan sa... Kanta na, liwat. Dako ah. Suduagid. Hindi pagsubo sa mouth, ah. Liwat. Sing ah. Sing na liwat, ah. Suduagid, ah. Hindi pag isubo sa mouth. Basket. Matan ko'y basket. Sipa ya, kampiyon. Basket ya, mo ya, sipa. Kuha. Hindi pa sipa, ka basi iguon sa. Oo. Hindi pag sipa ya, iguon na sa karon. Shoot na lang. Hindi ta sa TV, hindi ta. Sa TV, i-shoot ya. Shoot! Sa pungkuan. Yay! One more. Yay! Oh, gabato pang pungkuan. Shoot. May igo ang TV, hindi da. Diri, shoot to. Dala na niya, daddy, ang bulay ya. Dala na ni Virginia, oh. Una! Gabalik niya, oh. Gabato, una. Gabato ng bula, oh. Mo niya, di obra kong gabi, oh. Bago matulog, gabi na basketball. Pasaya. Ay, kung di kong gabi, hinibi sa. Hala nga binisyo kong katulog. Gadam ko pa siguro kong gabi, basket say. Tapos ba niya po, na basket naman na sa. Wow, grabing ball ba? Shoot! Yay! Kuya ga clay. Ang pangalan sa? Bato ka. Ay, bato na. Wala ka magabato. Play na sa mga pinanago ka. Na matumbas ha. Nanoy na. Maulog sa ha. Good night na lang kay Daddy. Good night. Jen, good night. Jen, good night na kay Daddy, Jen. Patumba-tumba na kay daog na sa kuno. Kabalusa sa. Yay! Daog, Jen. Yay! Daog. Tumbang kontra. Bye, Daddy. Bye-bye.